matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pitsa 20 ni buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonebi ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, nakamotorcycle nga likay sa checkpoint sa Saray, nadakpan nga nagdala og droga. Usa nadakpan sa bypass operation sa Barangay Tibanga. Duha ka suspek sa pagpamaligya og shabu nadakpan sa managlahing bypass operation sa Palao og Obaldolaya. DSWD gipatinaw nga dili kinahanglan og Comelec certification aron nga makakuha og cash aid ang PUV drivers. NBI chief gipatinaw nga walay kalabutan ang pagkaaresto ni Saldico sa Prague sa Interpol Red Notice. Jeepney drivers dili tibuok nga nakadawat nga og fuel subsidy. Samtang balita sa gawas sa nasod, Japan ug Pakistan magtambayayong mahitungod sa isyu sa tunga-tungang silangan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, India gisugyot nga maglusad og ahinsya alang sa mga Kristohanon. Ini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nakuha gikan sa nakamotorcycle nga si alias Marvin ang tulo ka pakete sa gituang shabu sa dihang gisita sa kapulisan sa Police Station 5 sa checkpoint sa Purok Jis, Barangay Saray. Sakop ning Dakbayan sa Iligan. Gidudahan siya sa kapulisan dihang kalit nga mibalik sa agi pagkakita niya sa checkpoint. Giangkon sa suspect nga gipalit niya ang droga sa Barangay Saray. Si Marvin lumulupyo sa sitio Tagibo, Barangay Dalipuga ug tulo pa lang kabulan human niya giserbisyuhan ang sentensya sa kasong paghupot kaniadtog illegal nga droga. Wala usab siya ay gipakitang dokumento sa gimanihang motorsiklo. Ana si karon sa Police Station 5, diin gihikay na ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Napalitan og ginadiling droga nga mobalor sa 200 pesos ang usa ka 36 anyos nga lalaki sa gipahigayon nga drug bypass operation sa mga operatiba sa Police Station 5 sa Purok 5, Barangay Tibanga, sakop ni Dakbayan Siligan. Ang suspek na ilang nga si alias Jan, kinsa residente sa Dapit, nakuhaan usab kini og laing siyam ka pakete sa gituang shabu. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 5 diin giandam na ang kaso batok kaniya. Nadakpan si alias Donald sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency human napalitan og usa ka pakete nga gituang shabu nga mobalor og 4,000 pesos. Nakumpiska usab gikan kaniya
ang unom ka medium size nga mga pakite sa gituang Cebu. Gipahigayon ang bypass operation dito sa iyang pinuyanan sa Purok City, Barangay Palao ni Dakbayan, Siligan. Samtang nasikop usab sa operatiba sa Police Station 4 si alias Ayan, kinsa napalitan og usa ka pakites nga mobalor og 200 pesos. Na-recover usab ang laing upat ka mga pakite sa gituang druga sa iyang posisyon. Ang transaksyon nahitabo dito sa Purok Kaplag, Barangay Ubaldulaya, sakop ng Dakbayan sa Iligan. Balita sa kauluhan, gipatinaw sa Department of Social Welfare and Development nga dili kinahanglan og COMELEC certification aron makakuha og hinabang finansyal ang mga kwalipikadong tsoper sa pampublikong transportasyon. Gihimo sa DSWD ang pagpatinaw gumikan sa mga taho sa cash relief sa ahensya. Human gipangayuan sumala pa ang habal-habal driver og certification form gikan sa COMELEC office sa Cebu City. Sumala pa kang DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, bugtong lisensya lamang ang pangayuon gikan sa mga tsoper aron na mapaspasan og dili na sila magkalisod nga mokuha sa cash aid. Giklaro usab ni Dumlao nga ang 5,000 pesos nga hinabang finansyal sa ilalom sa assistance to individual in crisis situation kon AICS ang EICS ang alang lamang sa mga kwalipikadong POV drivers nga apektado sa nakalabayng pagtaas sa presyo sa lana. Ang ubang sektor ang mamahimo usab sumala pang mokuha og cash relief sa DSWD offices sa ilalom sa EICS program. Gipatinaw sa National Bureau of Investigation NBI Director Attorney Melvin Matibag nga walay kalabutan ang pagkaaresto ni kanhi ako Bicol Party List Representative Elizalde Co sa International Criminal Police Organization Interpol Red Notice. Gipaklaro sa NBI Chief nga naaresto ang kanhi kongresista tungod sa immigration violation. Nagpahayag usab og kaandam ang NBI kun ugaling imando nga i-repatriate si Co dinhi sa Pilipinas gikan sa Czech Republic. Sa pagkakaron, sumala pa kang Direktor Matibag hugot nga nakigtambayayong ang gobyerno sa Pilipinas ngadto sa Czech Republic government aron masiguro ang tanang legal nga proseso ang nasunod ug aron maariglo ang iyang pagpabalik sa nasod sa labing dali nga panahon. Nauna nang gikumpirmar sa Department of the Interior and Local Government DILG Secretary John Vic Remulla nga kasamtangang nakadetain sa Immigration Detention Facility si Co sa posibleng mapabalik sa nasod sulod sa usa ka semana o usa ka bulan. Gibate o kasubo o kadismaya ang lupon sa mga jeepney drivers sa grupong Manibila. Sumala pa kang Mar Balbuena, chairman sa maong grupo, tungod kay dili tibuok ang nadawat nga fuel subsidy nga gisaad sa Department of Transportation. Sa pagpakihinabi nga to kaniya, gipadayag ni Balbuena nga imbes nga 5,000 pesos anaa sa 1,500 ra ang nadawat sa pipila ka mga driver sa ilahang grupo, samtang ang uban hangtod karon wala pa gyapon makadawat bisan pa og naapil sila sa listahan. Sumala pa niya base sa ilaang pagmonitor sa ground situation sa ubang lugar, klaro nga adunay kalahian sa kantidad nga midangat sa mga driver og sa gisaad nga subsidy. Nagpaabot sila og opisyal nga klarifikasyon gikan sa DOTR kalabot nini, ilabi na sa hinungdan kon nganong adunay kulang og dili parehas ang pagpagawa sa ayuda. Tungod nini nanawagan ang Manibila nga repasuhon ang proseso og sigurohon nga ang fuel subsidy tibuok og patas nga madawat sa tanang jeepney drivers sa nasod nga Pilipinon. O karon sa balita sa gawa sa nasod, giuyunan sa duha ka lider sa nasod sa Japan ug Pakistan nga sila magtambayayong aron nga atubangon ang isyu mahitungod sa panghitabo sa tunga-tungang silangan. Sumala pa sa Japan nga niuyon ang Pakistan nga mutabang kanila aron nga mamahimong haruhay ang sitwasyon sa tunga-tungang silangan. Prioridad sa duha ka nasod mao ang mangita og pamaagi aron nga dili mapahugtan
ang mga kanasuran tungod sa pagkasirado sa Strait of Hormuz. Nagpasalamat usab ang Japan sa Pakistan tungod sa walay pagduha-duha nilang pakigtamayayong. Sa kasamtangan padayon nga nanawagan ang nasod sa Japan ngadto sa ubang mga kaalyado ni ining kanasuran aron mutabang sa naasoing isyu. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, planong idoso sa nasod sa India ang pagtukod og National Welfare Christian Board aron nga adunay ahinsang mutabang sa mga Kristohanon nga atubangon ang mga isyong adunay kalabutan kanila. Ang nasong sugyot kasamtangang gilalisan sa mga politiko sa nasod, ilabi na ang sakop ug ang responsibilidad nini. Apan gikadukan sa mga kasimbahanan nga pamaagi kini sa gobyerno aron nga aduna silay gahom sa mga kasimbahanan sa nasod. Kini nga sugyot gikadukan nga mamahimong pamaagi aron nga mas makontrolar ang mga Kristohanon nga magpabiling minority sa naasoing nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Pilipinas padayong makasinati og init ka panahon, walay low pressure, walay bagyo nga nasigpatan sa pag-asa. Hinuon dunay matagamtaman nga mga madagumon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan sa mga dapit sa Metro Manila ubang bahin sa nasod. Epekto kini sa gitawag nga localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:10 ug mosawop unya sa alas 6:11 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon. Pit Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag. Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.